May hapon, mga igsuon, mutuo mo ani. Your biggest supporter is a stranger. Your biggest hater is someone you know. Gikan ni Heath Ledger. Abi ninyo, naabiya siya'y kamatuuran. Kay maubiya gihapon ang giingon ni Jesus diri sa Ebanghelyo karong adlaw, paminawa gani. Ang labing mangilad nga kaaway sa tao, maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. See? Parihano. Ako bitaw natingala pug ko. Tinuod biya gyud ni. Kini bitawng sa akong mga videos kada adlaw. Ang mga biggest supporters bitaw nako, strangers. Mga Bisaya nga nagpuyo sa laing lugar nga wala ko kaila. But they are my biggest supporters. Mga igsuon, dili lang siguro nato ilimit sa pamilya. Kundi sa mga tao nga nakaila nimo or close nimo, imong mga friends. Kung nakasinati ka og criticism, hatred, giaway kanila, ayaw dayon og react, kay daghan patag i-consider nga mga rason na ay positive na ay negative. Sa positive, gi-criticize kanila, gibadlong ka, they hate you, kay basin plastic ka ngadto sa uban, and yet they know you kung kinsa ka. Gusto nilang koreksyonan ka, kay dili maayo imong gibuhat. Okay ra. Pero kining sa negative, kining mga closest nato, they hate us, they criticize us, kay posible basin nasuya sila nato. Posible po, di ba? Now, whatever the reason is, ang importante nga nagsulti ka sa unsay sakto nga gikan sa Dios nga dapat nimong isulti because it's your obligation. We are not here to please people. We are here to somehow please God. Ang atong gipangita mga igsuon, God's approval. God's approval. Bahalag magkaatraso ta dinhi for the sake of truth, kaysa didto ta magkaatraso sa Dios ug iyatang pangutan-on nganong wala nimo gisulti ang unsay dapat isulti nga kamatuoran. Okay? Ayaw kabalaka mga igsuon. We are here for God's approval. When they criticize us, padayon, tell the truth, even if it hurts them. God's approval. God bless.